Ang isan ko di akan Kristo, mahadlaw ko natong tanan yan si Kuya sa akong channel, Kristohan ng Katilingban. Ang Santos Ebanghelyo sumala sa nahuway, may amit ka ulo. Humani ni tabok si Jesus sa lanaw sa Galilea, ulanaw sa Tiberias. Isunod kaniha ang daghang kaayong tawo na nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayos sa mga masakiton. Ito nga si Jesus sa usa ka bungtod uban sa iyang mga tinun-an ug milingkod sila didto. Atong gayon na duol na ang kasaulogan sa pasaylo. Nga mitan-aw si Jesus sa palibot niya o sa pagkakita niya sa daghan ng mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon na alang niining mga tawo. Isulti niya kini aron pagsulay kang Felipe apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisan pag mupalit kitag pan nga bali 200 ka denaryo, dili gihapon kini pahigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, bisuon ni Simon Pedro miingon, kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibado og 2 ka isda apan mag-unsa man kini alang niining daghang tawo. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tawo, may daghang sagbot nga nanubo niadtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tawo nga may gidaghanon sa mga 5,000. Nya gikuha ni Jesus ang pan, nagpasalamat sa Dios ug giapod-apod niya ang pan ngadto sa mga tawo. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda og silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, ipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan salin sa 5 ka pan nga sibada nga gikaon sa mga tawo ug nakapuno kini 12 ka bukag. Sa pagkakita na sa mga tawo sa milagro nga gihimo ni Jesus, miingon siya. Sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga maani sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya og pugson siya aron himuon nilang hari. Busa mi balik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahil mga Kristo. Mag-ison diha kang Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Anya ta, usab kita sa ebanghelyo karong adlaw sa kalendaryo sa adlaw Domingo. Ang milagro nga gihimo ni Jesus sa 2 ka buok isda ug 5 ka buok pan, nagpanalangin si Jesus midaghan kaayo o kinsay gud ang dili mo matingala niini mga igsoon. Pero walay butang nga dili mahimo ni Jesus. Pero unahon jud ang mga pagsulay. Sama mga igsoon sa baha nga nahitabo sa nagkalain-lain nga lugar. Nahisaman ni sa panahon ni Noe, naghimo siya sakayan sa unang panahon pero walay nanumbaling kaniya. Nasa dihang pagsigig ulan, naglutaw na ang iyang gihimo nga sakayan, naninggit sila. Noe, pasakyan mi. Unsaon ang arka? Sirado na. Mao nga ang akong hangyo mga igsoon, muduol ta og musimba. Mag-ampo sa buntag, mag-amhan namo kita o magrosaryo. Malipay na paayo ang Ginoo, ana. Adwaya ninyo kung makasala ta. Ang yawa perting katawa, pero ang Ginoo maghilak kay nadala ta. Pero iso dili ta magpadaog sa mga pagsulay. Mag-ampo ta, pakig-istoryahan nato
ang atong Ginoo kung unsay patuyuan nato kaniya. Kay kining butang iya dili ta kabalo himo niini. Busa magbago isuon mayo pasaylo sa Dios. Bisan unsa kadako sa atong mga sala, mapasaylo jud ang Dios. Bisan pagmutan nga sala, isugid ta sa atong pari mukulawat kay walay sala nga dili pasaylon sa atong Dios. Ay kitang tanan makasasala. Kaya mga kapatid, kung kay Kristo, maghingi tayo ng patawad sa ating Panginoon sapagkat mahal na mahal kita ng ating Ama. Kaya't gaano kalaki ang ating nagawa na kasalanan. Kaya nga hindi pa huli ang lahat. Maghingi tayo ng kapatawaran sa ating Panginoong Diyos. Magsamba at mag-aalay sa umaga at hapon. Maghingi ng patawad sa ating Diyos. Maghingi ng tulong. Mga kapatid, hanapin natin si Lord bago ang lahat. Ang gusto natin sa mundong ito. Hanggang dito lang mga kapatid at sana huwag po ako ninyong kalimutan sa pag-like, share, subscribe. Maraming salamat.